Mayang adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta kamong tanan? Labi na sa to mga likers, followers, ug sharers sa ato ang Facebook page, Balaod at Batas, ug sa ato ang YouTube channel, Attorney Buen Alguno. Shoutout tadaan ngadto kang Leviro or Flipa, ni Mishka Ann Di Castro, ni Pitpit Acosta, Lexter Cuba Tihiro Jr., og ni Carissa Teres C. Versosa. Lain na itong pagkahiskutan mga kasama ning ato karon nga episode. Kalabot bitaw aning mga panugon sa tag-iya sa yuta. Panalitan mingon ang tag-iya sa yuta nga dudong ang kining ako ang balay ug yuta para gyud nimo. Way laing makapanunod niini. Unya isuwat kana, mao kana ang gitawag og last will and testament. Karon, daghan pong mga managsuon og mga eredero ang nag-away tungod niining last will and testament. Unsa man dianing last will and testament? Ang last will and testament mao kana ang katapusan nga panugon sa tag-iya sa yuta. Mao kana ang katapusan niyang tingog ug asa niya ihatag ang iyang yuta. Busa, daghan ang mga agrabyado, daghan ang mga nagkinihaay, kay wa makauyon sa last will and testament. Ang uban nga mga anak nagbungol. Ang uban nisangpot yun gani o bayulinti nga panghitabo tungod kay wa nila mauyon ni ang testamento nga gisuwat sa ilahang ginikanan nga naghatag ngadto silang igsuon sa yuta isip kabilin. Karon, dunay mga nagkinihaay na ngadtos korte. Kaya ang mga igsuon agrabyado. 5 ka managsuon pananglitan, ang 4 ka mga managsuon agrabyado. Kaya ang ilang bahin tagsara ka ektarya yuta. Samtang kadtong usa nila ka igsuon gitagaan og 2 ka ektarya sa yuta. Sa dihang nag-abot ang mga managsuon ngadto sa barangay, kay ilang gikiha lagi tong usa nila ka igsuon nga nakadawat og mas dako. Niingon dayon tong usa ka igsuon nga nganong mo reklamo pa man kamo nga mao man ni ang katapusang panugon ni tatay. Ni ani ni ani iyang suwat ni ani pirma ginotaryuhan ning abogado naay mga testigos ani nga niingos tatay nga ang usa ka ektarya nga yuta ihatag niya nako ug wala ing makapanunod ako ra gyud. Mura sagsakto. Busa niingon dayon ang usa ka igsuon. Ako din ninyo taa. Kay mao man ni ang panugon ni tatay. Mao ni ang iyang last will and testament. Sakto ba ang giingon sa usa ka igsuon nga automatic nang maiya ang yuta gumikan sa napirmahan nga last will and testament. Kinigong last will and testament anha na ni madiskubrihan panahon nga mamatay na ang tag-iyas yuta ug didto na sa musangput ang kagubot. Unsa may giingos balaod? Unsay pangutana? Automatic ba nga maangkon ang yuta kung dunay will and testament ang tag-iya? Kamo, unsay inyong tubag? Automatic ba? Ikaw panalitan, mao ginagatiman sa imong tatay. Ang uban ninyo mga igsuon, happy go lucky ra,
Wa kayo atimana ang inyong tatay. Busa sa tanaw ni tatay kiniramang yung akong anak nga pinakabuutan ug pinakagwapo pagyon ang nag-atiman ako. Ningon dayon si tatay, dong, pagkuha ra ngadtog abogado kay duna ko'y himuon. Ang gihimo ni tatay, last will and testament. Ginotaryuhan sa abogado, kumpleto o mga testigos. Maayo pa ang pangunahuna ni tatay sa dihang giingnan niya ang abogado attorney. Ang kining usa ka ektarya sa akong yuta, ihurot din akong hatag ngadto sa akong anak. Tungod kay mao ni akong ganti ngadto niya. Kay sa tanan akong mga anak, siya gid taon ang nitanod nako. Busa sa attorney kun mamatay man ko, kining anak ra way lain ang makapanunod sa yuta nga nabutang ni ining maong nga testamento. Ug gisuwat ka na sa abogado. Iyang ginotaryuhan, kumpleto mga testigos, laktod nga pagkasulti ang tanan nga mga rekisito sa balaod sa last will and testament natuman. Then namatay si tatay. Ningon na ang mga igsoon. Kay namatay naman ang atong amahan, ato ning bahinon ang atong yuta. Kinahanglan patas nga pagkabahin. Kay uno man kini ka ektarya ang atong yuta, ang kanang unom ka ektarya ato ginang bahinon sa patas nga pagkabahin. Ug nitingog tong nakadawat og last will and testament ug niingon, time sa dunay katapusang panugon si tatay nga ang usa ka ektarya sa yuta ako ra gyud makapanunod ani. Agrabyado ang mga igsuon, no? Ingon na yung mga igsuon, time sabi. Unsa may mong ebidensya nga mao nay gi pahibaw ni tatay nimo? Wa man may pahibaw ani tatay ana. Niingon tong nakadawa sa testamento o niya o. Tanawa ninyo ni. Gibasa dayon sa mga igsuon tagatagsa ang last will and testament tinuod. Naagyon. Ug nabutang didto nga ang usa nila ka igsuon mao'y makapanag-iya sa yuta, suluhon ang usa ka ektarya. Busa niingon dayon ang kadtong nahatagan og last will and testament. Awa, automatic na ning ako ninyo taa. Ay lang mo og labad-labad sa inyong kudin ha. Kay mao ni ang last will and testament ni tatay. Question. Automatic ba nga maangkon ang yuta kung dunay last will and testament ang tagiya? Unsay inyong tubag? Unsa ang balaod? Ano ang batas? Ningon ang ato ang New Civil Code. Bisan pa man og ang last will and testament nakapasar sa tanan nga mga rekisitos sa atong balaod, dili kana automatic nga mapunta ngadto sa tawo nga gihatagan sa butang. Mao ba unsaon man day na? Kinahanglan pa na og probate. Usa ning probate? Probate of a will. Usa ning probate of a will? Mopasaka pa og kaso ngadto sa korte aron pa matud-an nga balido gayud ang last will and testament. Kinahanglan mo sugot pa ang korte nga kadtong testamento nga giila nga last will and testament mao gyud to ang katapusang panugon sa tag-iya o ang iyahang mga gipangsulti sa last will and testament tinuod gyud o kadtong gihatagan mao gyud to. Urpida, no? Mao ni daghang gubot ngadto sa korte kay ipa-prove pa ang last will and testament buot ipasabot. Dili
automatic ang pag-epekto sa donasyon sa butang ubos sa last will and testament. Kinahanglan pang ikaso nga tuskurte o sa makadagang higayon tungod sa last will and testament, nag-away ang mga anak, nag-away ang mga eredero. Usam day labing ang ngayang buhaton kung ang tag-iya sa butang sa pananglitan sa tag-iya sa yuta dunay gustong hatagan. Kaya habang yung kagulingong kabubuton, dunay nangutanan ako, anak. Usam bay labing ang ngayang buhaton. Nga kanang last will and testament maghatag na hinuon nagkagubot. Okay ra ng last will and testament kung wa mag-involve og disposition of property. Buti pasabot ba nga ang panugon sa namatay, wa kayo nag-isgot na og unsaon pag-transfer or unsaon pagbahin ang iyang butang sa pananglitan ron. Maingon ron to ang tag-iya, gibutang niya sa last will and testament. Nga panahon nga mamatay ko, adto jud ko ipalubong sa pinakamahal nga private nga menteryo nga mauna. O miingon ron nga panahon nga ako mamatay, kinahanglan pamisahan jud ko sa pari sa simbahang Katoliko. Or miingon ron sa iyang last will and testament, gusto ko nga panahon nga mamatay ko, tanan magsulob og uwah. Unya ipatugtog ang sayaw nga budots. Kay di ko gusto nga maghilak ang mga tao nga nitanod sa patay kong lawas. Okay ra na. Kaya wala nag-involve na og disposition of property. Pero mag-involve na gani og disposition of property. Ako personal kuni nga legal opinion. Panaglahi man po ang legal opinion sa mga abogado, doon ay panahon sa mga magkauyon. Pero nako, dili kayo praktikal kanang gitawag og last will and testament kung butang na ang ma-involve. Kaya dili man automatic nga maiya dayon sa gihatagan sa butang, kinahanglan pa mang ikaso ngadto sa korte. Unsa man di ay labing ang ngayang buhaton. Ato niya nang hisgutan sa sunod nga episode. Kaya maghisgot ta og donasyon inter vivos o donasyon mortis causa. Atong i-relate aning ato karon nga gihisgutan nga last will and testament. Balik sa atong gihisgutan. Ang last will and testament, mao kana ang testamento sa katapusang panugon sa tag-iya sa butang sama sa tag-iya sa yuta. Provided tanan nga mga rekisito sa balaod na comply sa last will and testament, dili gihapon kana automatic nga mapunta sa nahatagan. Kinahanglan pa nga ikaso nga tuskurte, mao kana ang gitawag og probate of a will. Kinahanglan i-prove nga tuskurte nga anaa ginang last will and testament, balido ka ng last will and testament o uban pang mga rekisitos sa mao nga testamento aron mahimong valid ang paghatag sa butang. Okay, salamat kayo mga kaigsuran. Salamat kayo. Himayawan ng Ginoo. Maayong buntag, maayong adlaw, maayong gabi, Pilipinas.